Apo kailang uyab? Sarong uyab uy. Kana, very good. Pila na katuig? 1 year kape na. Kabalo nang both sides sa ginikanan, dili na siya tago. Tago sayang side. Kung storyaan nato ni okay ra. Wala man tayo gi-mention ngalan. Pwede ra po. Di ba? Ano na ba to 1 year kapin? Loyal lang may sa tusa. Eh taysa, ngano di ang gitago kaning relasyon? Strict yung parents. Wala man nagay mug milagro. Wala. In case nga maabot ang panahon nga kailangan kang mananghid sa ginikanan unsa kahimo istorya nila. Maabot man gyud ang time kung imong impurso siya, Actually kabalo naman yung mga igsoon niya kung mama papa may wala. o in kaso nga makigatubang ka sa ginikanan unsa istorya? Mahulog. Maulaw ka kung maabot ang panahon na. Wala dili pa ko prepared para ana. So, dapat mag-andam gyud ka na. Puhon. Puhon. Tiwas sa eskwela. So pag mahumang kag eskwela, makatubang kanila na nakaikatubag. Nana ko ikabuga ba? Kaya di na sad ta ma-judge nila. Okay ra sa mga igsoon? Okay ra. Miga mo sa mis yung mga igsoon. Kasi magibang hatag para mamigo man nila. Mensahe nimo para niya. Taysa. Ayo ay istorya ng amping-amping. Kay murkumo naman ang amping-amping kadiha. Lang madula kog football runs Valencia. Ay nananghid. Wala ko nanangin mo gawas dito sa rugan. Required ba mananghid sa uyab? Dili, ko naman na. Correct ra ba? Pero ikaw usually mananghid kasi mo uyab kung asa ka man to. Okay, para pad laman makabalo siya sa ko. Yeah, this time nga namang wala ka nanangid. Tulog. Gusto mo ba kabalong natulog? Yan naman siya matulog siya. Ay, nagpahibalok. Magpaibalog kita ba? Para dili mabala ka or mag-overthink. Pero leader, nakiplano, ingon nga mudula ka. Oo. Sa video pa ni mga istorya. Next year pa mo na post. Next year siya kabalo nga ni Dula ko.